Hey guys, good morning guys. For today's video guys, mimitas ako ng sikwa. Daghan na bunga te? Nindota sa sikwa. Te kani siya te, duwa ram ni kaadlaw. Daghan kayong bunga ang sikwa. Madamo ang sikwa. Palit na mo sikwa. Gipanguhan hinong bunga, ikaw yan. Sana hinuon. La, naidako kayo nga kuan oh. Buwag naman na. Mina, tato ka pamukuha. Ay, apil lang niya rito. Anong picture o? Dara, ang bunga. Palit na mo sikwa. Ako sa diyan, hindi tayo. Talo ka po. Hayhayan man ni siya god. Hayhayan niya. Sikwa na gikatay. Te pila ri ka bulan ning sikwa hate? Tanong ko na ako na yan. Pagkalantalan. Oh, makasurvive raman ning sikwa bisig sok. Palit na mo sikwa. Tanga din diya. Oh, lami bitaw. Sa up. Bye-bye! Human akong pang-harvest. Bunlotin mo ang Ay, kani ay gabi pa siya ang pupulisan. oh. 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 Ako na siyang harvest on. Mag-harvest ako sa kong tanom. Ato bukas batungan. Daghan na bunga te? Dagan sili na.
natuto ang tanong. Mo na ni na-harvest sa akong tinanong, guys. Hilasan. May kay ko mamili, no? Salad ko yang be. Oh. Palit naman si Kwa. Ay kani ay gabi pa siya og pulisan.